Gipahigayon sa Bureau of Internal Revenue kun BIR ang Council Help Assist Taxpayers kun Chat Day ngadungan nga gihimo sa tibuok nasod. Iniisip pagpahaduol sa ilang serbisyo ngadto sa mga magbubuhis. Sa irantang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Ang pagpaduol sa katawhan ang gihimo karon sa Bureau of Internal Revenue kon BIR alang sa mas epektibo nga pagpatuman nila sa ilang programa apil na ang tax collection. Nasaksihan sa GMA, Regional TV Balitang Bisdak ang mga personnel sa Bureau of Internal Revenue kon BIR nga nagpahigayon og visitation sa mga establishmento nga nahimutang sa business center sa Cebu City. Giabi-abi sila sa tagduma sa building nga transparent usab sa compliance nila sa buluhisan diin gipakita nila ang ilahang lehitimong dokumento ngadto sa BIR personnel. Gitawag ang lakang sa BIR og Council Help and Assist Taxpayers kun chat diin ang BIR na ang mopaduol ngadto sa mga tao. Tinguha nila nga mapahinumduman ang mga taxpayers sa ilang obligasyon ug tabangan sa proseso nga mapadali aron sa ingon hapsay ug sayon ra ang ilang pagtuman sa obligasyon ngadto sa kagamhanan. Aron pag matuod nga nabisita sila sa BIR, gibutangan kini og tax map sticker o gihatagan pa og ginagmayng pahalipay ang establishmento nga gibisita sa ahensya. Gipasabot ni Attorney Eddie Leo Galera II, BIR Chief Revenue Officer sa Cebu City North nga tinguha sa ilang ahensya nga dili magpanuko ang mga tao pagpaduol kanila diin sukwahi kini sa gihimo kaniadto nga daw hadlukon ang mga tao aron lang mapugos sa pagbayad sa buhis. Nakapokus kami lahat doon sa yung parang dialogue natin sa taxpayer. Ito yung part ng engagement ng office na ipakita namin na nandito lang yung opisina. Kung may mga problema kayo regarding sa BIR, nandito lang po yung office namin. Gihangop usab kini sa mga taxpayers ang gihimo sa ahensya. We appreciated this and hopefully from time to time we will be giving updates. We will be giving things that should be done within the company. Not to the extent na we are automatically be penalized. So at least we need to be guided by Gipanghimugatan sa ahensya ang kamahinungdanon sa kolaborasyon sa katawhan sanglit ang buhis nga makulikta alang raman usab sa mga programa sa gamhanan nga gitumong alang sa katawhan. Lifeblood ng nation ng taxes. As taxpayer na katulad natin, nagko-contribute tayo sa panggastos ng Pilipinas. Maski na maliit yung sweldo natin, maliit yung share ng tax natin, pero malaking bagay yon kasi hindi tatakbo yung gobyerno kung wala tayong tax na ibigay. Gipahibaw sa BIR nga maayo ang dagan sa tax collection diin mitaas kini itandi sa nanglabayng katuigan. Kini tungod kay nakasabot na matud pang katawhan sa ilang obligasyon. Is malaking bagay po yung cooperation ng taxpayer doon sa mga ginagawa naming communication sa kanila. So again, maswerte kami sa RDO 81 kasi very cooperative yung mga taxpayers. Sa pahinumdum usab sa BIR nga bisan og Abril 15 pang deadline sa pag-file sa ITR, karon pa lang kinahanglan mo sayo og file sa mga income tax return aron usab nga dili maapikihan sa panahon. Dagang salamat, Alan Domingo.